Salamat na ako. Ano ko ang babay na nasa kong ulanan. Naman niya naapot mga diha day. Good morning. Lagi. Kuya. Ay sus. Apa deh meni kuya di ay. Tidak deh kasabok tu ni kuya. Tidak deh kasabok tu ni kuya di ay. Okay lang dahil si kuya mangigda ka sa imong sa iyang bukton. Ha? Ulang. Wala. Higda dahil kasabok to ni kuya di ay. Ha? I love you. Lo, sige. Hala, dili birahon ang buhok ha. Niniya ha, kay sakit na. Dili birahon no ha. Nya, akong bukton mamang, di na kwintahon. No? Nga naman na very good man kay na amo ang kuya Noah. Dili dyan na siya mag-react ba? Basta kay mag-unlan siyang bukton ba? Story. Oh, lagi no. Ayahay kay mahigda sa bukton. Oh? Ay, sus. Oy, buyag. Oy. Kini, okay lang di ay mahigda siniya sa imong bukton. Oh? Oy. Agoy ka. Napreso ka. No. Wow. Pagka very good na lang dyan sa mo ang Noah. Uy. Tanggal na imong kamot dali. Ano. Sakit na di ay. Ban.